Ayaw kang ginawa mo. Huwag ko magbinuan mo yun. Larawan gani. Nakanoon na siya. Siya Diyos na. Yung mas spirit ka. Ay, larawan. Tara, tabag. Ang Katoliko, ang Katoliko, wala magbaton o larawan sa Diyos. Ang among gibatonan, larawan sa Santos. Sunahula na mga ungo na, usap na ugali. Wala na, hindi na ayos. Ayaw pa masangil. Ang Katoliko, ako lang ta. Kung yung kasisibahan na. Wala na. Akong ipatuloy mo, asa na raw sa Diyos. Yung mas worship sa bagay. Spirit na mali. Tara, spirit. Suka ka na. Nag-worship ang isagay na dili-spirit. Kita mo yung pagpuso sa Diyos. Sa bayong mapagi. Right way of worshiping God po. Na may worshiping pa, mangita pa. Nagadi lang larawan ako. Anong na infant baptism? Explain. Nindot yung pamutana. Anong doon na may bunyag sa bata? Kaya tungod, kiningon man si Kristo, nga kinahanglan ang tao mabunyagan. Tao man, kinahanglan mo yung bunyagan ng tao. Ang klase ang bata, tao dili, tao man. Apos bunyag, may salang bata. Ano ba? Ang bata, walay salang buhat. Ang tinuod bunyag, panulundon. Bunyag sa paghinulsol. Kinulsol ba ang bata? Ang bata, di na kinulsol. Walang kamagas na to. Pero ang bata, naabay, bata nga. Oh, lara. Ipakita na. Ipakita na. Paminaw, ningon ka na asa mabasa ang bata doon na ba'y sala. Ningon mo si Pablo sa Roma 3, Roma 5, tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo. Ang sala misuod sa kalibutan ug ang tanan tawo nakasala. Pangutana ang bata tawo dili. Wa mo pagsala sa Ginoo. Na pagsali sa iya. Kapag ang tungod sa Ginoo, ingon ka bata way sala. Ingon ka bata way sala. Ingon pa si Pablo, ang tanan tao nakasala. Way bata. Way sa bata. Dili ba ingon man. Laro na. Nasa minto mo. Pag mo ni ang bata way sa. Ayaw kalimot ka. Mo ano siya. Okay. Man ang bata, dili siya sawa. Ang bata, except ang bata. Wa may sa. We are innocent. Innocent ko sila. Ano sa ang tanganan man ani matayon? Kamatayon sa ang tiguan. Ano ko man mo? Mamatay mo ang bata. Kusang salayan grabe yung daw na ba? Ang daw na imo. Kamatayon. Ang bayan sa sala. Mamatay man. Ano pabayron mo ng bata? Ang salayan ibayran. Okay. Ngano kunong pabayron ng bata? Wa may sa bata, wa may sa. Ngano pabayron man? Sa bata. Ngano pahinulsulon man? Ay, pahinulsulon na bata. Pahinulsulon na ay. Ako experience sa inyo, kasi magkasabot. Ayaw explicar. Ipaniwalik. Dibati mo na sila. Ang bata. Paminaw, klaro kay legit tatayaw. Ang kamatayon, kamatayon bayan sa sala. Mamatay man ang bata. Kung sa masalayan at tagandam. Tupag. Kung saan nakasala ba ang bata? Pagsabot. Pagsabot. Sa saray po ito niya, boss. Inosente ang bata. Ate ba? O sa'yo buhaton. Nasa'yo sa paglupon. Inosente ang bata. Ay, pagwali, oy. Sa'yo pagwali. Ay, lagi pagwali. Sa Pablo, pag-ingon niya nga, tanataw nakasa. Kano saan maday mabaw tayo sumuhan? Nasa'yo pas Pablo na. Hindi na maubang tana, oy. Nasa'yo kasi Pablo. Tanang tao nakasala. Nasa'yo Pablo na. Except sa mga bata. Except tanan gani. Na-except na. Tanan. Abi na balik eh. Abi na mata. Dili ko mo accept niya. Tanan gani. Roma 5:12. Yung saan pa kay bawa. Tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, ang sala sa bata niya. Minaw lagi. Minaw ba makatunda? Ayaw panapaw kay ang mananakaw. Ayaw panapaw brad. Lisod. Ang sala misulod sa kalibutan. Ug tungod nini nakasala ang tanang tao. Ang bata tao dili. Ang bata ba diha ni mission? Lain ang tao, lain bata. Ikaw tao, lain bata. Ayaw gimong tao. Ang bata di tao, kay tao makasala. Ang bata na bibi. Ang bata di tao. Kini kimension pilite. Ang bata dili ko rin tao. Ang sabi ng bata, mananaw ko tao. Anak ko gana. Tao bata. Ang bata is bata. Asa ba kanang bakti dili pa nababoy. Nakasabot ka.
baboy. Okay. Okay, Martin. Good. Bro, kami na bro. Tawag ka sa mga tao. Karon. Bisa Martin pa na baboy ka po na. Nakasabot ka. Baktin. Nya, di na baboy ang Martin. Unya, nakasalabot ka baktin. Ang baboy di ba? Now we're talking sa Oy, lain. nag-sample man na Ang baboy. Example na Ang tao. Example na. Dili, klaro niya. Klaro, ya, mo lubog ko na ang bata. Yatin ako reaction lang ako. Basahin ko yung lubog kita. Blenders. Kaya sa Ang mabasa. basa, dili daw. Basa dito. Nasa Baguio. Baptist. Idayalog na daw. Basa ha. Jesus Christ. Ayaw ninyo og hadlangin ang mga bata kay iya ang kingdom sa Dios. Ang bata ba dili tao basahin ko ang bata Ayaw tao. nila og ayaw sila og pungi kay ilaan ang ginganan sa Dios. Nanuwan niyo bunyagi. Nanuwan niyo bunyagi bata kay dili Anong mo niya lahi lang yung niya? Oh, klaro na. Ayaw, Pag-inursol man to. Anak ko. Paminaw ba? Asa mabasa nga bata dili tao. Kanan ba to? Kanan ba? Mga tubaga punto sa kanila. Eh kung di ka kapasa-basahan ka nga Bata na siya, bata. Dili ba siya tao? Bata na siya. Dili na siya baboy. Dili siya tao. Baktin. Dili ba tao bata? Ubog na ba? Dahil na wala. Ubog Puro magod na. Puro magod na usulingan. Atong naroon pa. Ang iyang pangutan na punto man. Tumagkag punto. Ang bata Ayaw pa nito dito. tao o unggoy. Kabaga. Now, sharing ko ba? Hindi ko mo accept. Pangutan na masiyaw. Siyaw dito. Gagani. Pangutan na na. Or bata. Unya nang bakit? Dili tao. Dili tao. Ang bata di tao. Dili tao. Bata man na siya. Basahin ko nga bata na. dili tao. Ang bata dito. Ang bata mananap. Sabi ko na. Bata dili tao. Bata mo na. Okay na. Wala na. Ang bata mananap. Dili na ngayon. Ibabli pa. Ah, kasi ka basa. Dili na tao. Bata. Ayaw lubuga. Libog siya. Kaya na kita mamarlos, ang babae, buhingo mo ito. Ala, nagdalang tao. Oo, nagdalang tao. Sa ito ba tao, dito yung kita na. Ala, ang yung kita tao. Tungkol kay tao siya, nagpasabog pa, nakasala siya. Usa pa kaya nga nakasala Roma bata. 5:12. Ayaw pa ni Muso Pacos Pablo, Roma 5:12. Ako balikod. Napasabog ba siya, nakasala? Roma 5:12, balikod na ko. Balikod na na. Ilis pa, brad, gadama gamot ko. Diba? No. I'm determining ba? Assignment mo. I'm determining. Tungkol niya ba nga na siya sa mother womb, nakasala ba siya? Pinaw ba sa ako? Nag-explain na lang ko, mas Basahon na, hindi ko ganahan kay Nay. okay na. Wala sa fitness nito. Ano? Makawala din na sa sakit. Murmos man ka. Ano dili magkakusap ka. Ano ka makiit?